Ti gabi na ni Paulo dokyo kay doluma. Ti gabi na ni Paulo dokyo kay doluma. Rakwa watwatakam yasa. Yakin ranam si Paulo ko. Alam lam suy ni Yes Kristo. Nanipam na kaniyakin ni Yes Kristo am livu-livu numapa sarya ciri-ciring nanya mataduto. Umapa sarya ciri-ciring nanya mataduto nipat tu dano panuyunuyuan na suciring na. Tunivat-vat kanda sisunu kakuapa. Magardo anak na si Yes Kristo apan yusiring ta. No wapendo itit ngan tado tawam iyaw sibubung na ni tawi. No wapendo kataw dutun nam iyaw ni pibangun nanya matadutwa ni mapudusag na. Sikano yung na anak na niya mataduto. Amuriw ko pangurayan do ngaran na, ayama apsuvari na, yama panupsutawa yuman yung Jesus Kristo do pichama matawan. Pachirano dan nyo tao do loma, ayan ni pam na kanya matadutwa, ay talamurong na ni Jesus Kristo. Amuriw yaku pitigam yan ninyo, nati karilong niya matadutwa tao do loma ayaw mano yung naitalamurong niya mataduto. Inawi si tulo na upang ngarilawan na kano'y ikapiya nununid nyo niya mataduto akan ni Yes Kristo panyirsingunta. Ni manmanam kuy sari diya mataduto si Yes Kristo. Taon nyo pi ganan niyam yadara na pijung-jung yan no, tao do picha mga taon. Nakatan nga niya mataduto kukasang ibayami nuri ninyo. Doya ko ikuya tayo maapsuvari na, yamilimuang no mapasariya ciri-ciring no anak na. Kujim tada yami nuri dya mataduto, dukapi palanginan nanyakin. Suyangi ko din nyo dudang, inawi si macitaku, inyo kananaw ko din nyo, ako yat nyo na may ganangan niya mataduto. Do kasidong na din nyo no sere. Ala apia-piaw kapanci ko no kapaspaya itaso uno na diya mataduto. Yaku masangi ba yam nakinakimso, yaku kangi din nyo mga kakte. Am nakati yaruno yam rarat jakin. Amuriw ko diyangay din nyo dudang. Tako'y kakrayin nyo na nauna kapi parudan utawa umano yung Jesus Kristo dudang. Akman so ni umano da bekena tau do yotay no kayan kupat do ilidano bekena tau do yotay. Tanakumachiravar do may katar-tar katawam miyangang isirura yaku sidungan no ciri-ciring na niya mataduto. Amuriw kuy kakman siya nga yamakrano kapilimuang no mapasariya ciri-ciring na niya mataduto jinwa yamihili do loma ataw. Kuy piwan nga no mapasariya ciri-ciring na niya mataduto. Tawurira nam uyuyat na niya mataduto. Aw mapso umano yung dya tao do kapiapian. Uyara nam man ma. Ani pilim mo ang do tao do yotaya, kapats tuntundano bekena tao do yotay. Tao mapasariya ciri-ciring na niya mataduto, ipakatan ng tado, kabnik na diyatan niya mataduto, busuraratin do tangayin na. Uyapuan na nunyam amiyapo do kapigan ngantan niya. Taman nilang dosisyam, utawuran na abnekanan niya matadutwa busuraratin do tangayin nam maapdaw tumiyono nga ikabinu pada. Ni pariman na niya mataduto rakwa uyawiyan na no may jaratin na tao. Akano di jarari niya tao. Uraratin no tawam uriw yambun-bundo yamano yung nanaunan niya mataduto. Pasing-singtan na siya niya mataduto. Tani pariman na niya mataduto
pari na do tangayinda. Suday pakataneng ranadya, yadya cita siya mataduto. Amni makalapuno kamamawag na sukarawan wo kaji nablisan no katawduto na. Ta apo doon niya mamawag na wo ipakataneng tadya tawduto ara kusuyuyat. Sikabuno tawa umalalas dya. Am tanadakatan dengan siya mataduto am da jiraralayan. Da jinarayan wo ari-ari luna sira. Sudah icak may mabuta sununu da ya jimakatan ng jamataduto. Sira mapakatan-taneng. Amjak man sang ta ya buat tada kata tengan. Da jiraralayan wo ya tumiyuno nga tawduto. Jiraralay wo danyi pari-pari nga yak may tawu-tawu. Kanu miyasa salapa, kanu umalalama, kanu makakadiya ni pari-paring da. Hamuri utunara na matsuray niya matadutudo, ununida, mapivariso machimasis neka raratenda. Dapi makarwan umano yunga nanawun niya mataduto. Ada kapso malasa nanawu, amrararino masaud no karawana nya mamawug na nya mataduto. Aji raralino mano yunga tawduto. Ani mga mamawug sumaka kadi. Sui kasya mataduto na no tumiyuno nga iraralita. Amin. Mukman sa nga baridam tunamatsipan na dingi niya mataduto nunida asumagpin. Tau mabakas ranam mangrakra sira so kugungida nukulit. Sirakman sang umaki. Tadajak ranu kapacitubong dado mabakas. Taiki kakrada pau kapacitubong dado itcha mawakida. Amuriwo ipidid na nadirano piwiyawiyan niya mataduto. Aying ninu kataw-tawda. Jidara nakrano tawu mano yunga nanaunan niya mataduto. Amuri utunara na matsipan na dingido ununida ami paragut. Mapivariso makararagtavari. Ya makakadiwu raratendununida. Akmanso mangagum. Manginanagut. Manuwakwak so tawu. Mapatungtunggal. Mga lalasa kanu mga mawugno tao suciring. Sira masitamtamuan. Dapat si uyen siya mataduto. Dapat sinisna kanu kaduan jira. Dapat ruwayin uka tau-tauda. Sira maragat suk aktuk tua miraratan. Dajag lawan winya puanda. Siyak miya buso nakam. Dalalasan uminaciring da. Yabu pangangari lawan da. Tanakaten nganda siya matadutwa amuyanuk man sa nga variyam dadyaman man. Tadayiki kavuvuka yamanara sutawa yakman siya suwari.